Proud member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP. I dreamed I went to heaven. You were there with me. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 Versikulo 16 ngadto sa 17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alaga sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Mao nga nahimugso kining maong tulumanon. What the Bible says. Magiguban kininyo si Pastor Rubin Eramis dinhi sa Hingog City ug ania ang inyong magwawali. You would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Ayong hapon sa tanan. Inyong ubos nga sa upway lain. Magikuyog kaninyo nining atong programa So What the Bible Says. Nining pizza. Pizza dos. Sa bulan sa Nobyembre, kumusta? Kumusta ang tanan natong mga listener? Atong panginaot nga kamunaas maayong kahimtang sa inyong mga panglawas. Aniini nga atong pagpadayon sa atong abokasya, ang pagpalapnag sa pulong sa Dios. Kumusta? Kumusta? Kumusta kamong tanan? Sulod o gawas sa atong kalibutan, mga higala. Atong panginaot nga sa atong niyata sa ikaduhang adlaw sa bulan sa Nobyembre 2024, no? Paspas kaayo, mga higala, ang dagan gyud sa adlaw. Unang Sabado. Kuyog-kuyog taninyo din sa itong programa ng What the Bible Says. Atong panginaot nga kamunaas maayong kahimtang sa inyong mga panglawas. Diri sa ato ang panagkuyog. Adlaw Sabado, mga higala. Atong panginaot nga naamo sa inyong matag-usa ka panimalay. O niya, magkuyog-kuyog taninyo din sa ato ang programa sa What the Bible Says. Sa ngalan sa ato ang radio broadcast consultancy, Dr. Ronnie Guapo Waniwan. Atong station manager, si Ma'am Heather Rodriguez Dilara, tuwa sa gawas sa nasod. Ato usan mga igalang piloto, si Sir Deji Kim. Inyong ubos nga taop sa tanan ng mga kawani din sa Radyo Lampurnas. Si DJ Ronje, silang Alan Pellegrino, sa tanan kawani din ni mga igala, inyong ubos nga sa Okway Lain, Pastor Rubin Irami sa Timpulais Baptist Church din sa Ingong City. Magakuyog kita nining sa iyong kahaponon, mga igala. Sugod ta karon, mga igala, alas 4:02 na. O gausa ka ni kapribli yung makapadayon taninyo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Atog yung dokdokon, mga higala, ang mga wa gyud sa kamaturan. What the Bible says ni nga to, ha?
Abote pasabot ani mangigala nga unsay gisulti sa Bible dapat maoy mahitabo. Ah, mo ni mangigala. Adlawng Sabado. Murag stand out na to mangigala. Karon busy kayong mga tao ron. Ako rin gipagumusta diha sa Pujungan, padulong diri sa Anakan, sutoy paingon dito sa Libon, o niya pabalik diri sa Ingog City, sa Barangay 19, especially sa kong pinalanggang asawa nga naa diha karon Minaw. Padulong diri mga igala sa agay ayan, paingon dito sa Medina, sutoy paingon dito sa Gawas sa Nasod, kumusta kamong tanan. Live ta karon sa Facebook, makita po ta ninyo din sa atong YouTube unya mga higala. Abi ninyo mga higala, tinuod nga pagka-istorya ang pagtuo nato, kinahanglan kinato ng tinud-on. Kung naa may pinaka-importante o sensitibo sa imong ginabuhi, kanang imong pagtuo. Nga nung maingon man ko, kanaramang ko'y madala ni mo, inigkamatay ni mo. Kanang pagtuo ni mo, kinahalan, i-check na. I-check na ang imong pagtuo nga, kanabang nga pagtuo, naka-align magina sa pulong sa Diyos. Usahay, mag-ingon na ganitang mga educated na ta, mga bright, kahit ta, mga professional. Pero ang pagtuo, mga higala, na yung mga tao, mga professional, di ba na, sayop nga professional ka. Pero how about sa imong pagtuo? Basin o ka ng pagtuo ni mo muna ipatuo to. Ha? Sabi niyo mga higala, di ba na nga panghilabot na to, ne? Pero panghilabot man ko ni. Kay, kini man kung, ano bang Halloween ba? Ano? Halloween? Pastilan mga higala, ambot lang. Live akong asawa di ay. Pastilan. Na ay magsuot-suot silag kostyum nga kanang hadlo ko no. Unya magpatukar-tukar o kanang usay tawag ana kanang hadlok nya magsigig-singgita. Dagang kaayong mga silingan nga na nabader na nadisturbo. Kung gusto gani mo magselebrar o kanang Halloween adto mo sa minteryo. Kay ko ang gona. Mao ko na celebration ka ninyo ana. Ato mo sa minteryo balang magsingita mo dito wa gyoy manglabot ninyo. Pait karon mga igala kay naay magselebrar celebrar karon. Ana magsingit-singit sa mga silingan. Dapat dito mo sa minteryo mag-Halloween dito. Ano man, wa may madisturbo dito. Ha? Muna mga igalang balikon ako na yung mga pagtuo ba nga patuo-tuo. Nga nung magigunong nga magsusuot o hadlok o naong o niya kung naay makakita mo singgit po di man nakagustog mahadlok ka nga nung magsusuot makatanawar mga igalang. Magpa-sounds-sounds o ka ng hadlok po. Pang-demon possess kini mga taong magsigig buhat nga na mga igalang. Kaya ka na rabang Halloween, wagi na sa Biblia. Ha? Kanang celebration aning Alls, siya tawag na, All Saints Day o All Souls Day. Mamanay ilaha mga igala. Warabagi na sa Biblia, kana bang All Saints Day, kana rin ilang mga saints kuno sa ilahang relihiyon, ila dahi na nga dagkutan po dahi. For example, si kisama na San Vicente, kisama na mga santo-santo nila, ila po nang dagkutan kuno dahi, muda na dahi na mga igala. Libo kaysa nga tanan, di mo na ingon nga panghilabot, pero makita na to nga why quality sa teaching. Muna nga, dinita mga igala sa What the Bible Says, ato ginangisgutan karon, na? Pero hindi pa ito matusunahan mga igala, nasa tay minsay sa awit nga to sang ipadalit ninyo, ha? Ato sa ning i-opening ato ang kuan. Ato sa ning i-opening ato ang background mga igala para makapatukar ta ninyo. Ha? Ato ning idalit para ninyo ni.
Si Kristo mo ay doola. Moni minsaya ni nga kanta mga higala. Salamat sa mensahe sa awit mga higala, no? Salamat sa mensahe sa awit, no? Nga wailain nga duola nato. Walang ibang lapitan natin mga kaibigan, si Hesukristo lamang mga kaibigan.
Kaya ngayong hapon, ipagpatuloy po natin ang ating tatalakay natin ngayong hapon, ang tungkol po sa church na itinayo po ni Kristo. Bago po tayo magpatuloy, manalangin po tayo. Heavenly Father, Elohim, Adonai, O Yahweh, we thank you for another opportunity that we can continue, Father, for proclaim your word, the imprint of camera, and also, Father, and the transistor radio. Bless them, Father, all our listener this afternoon. Bless them, Father, speak to them. Use me, Father, being your servant. Anoint me also. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Atong isgutan karon mga higala, kining atong isgutan kagabi, atong miaging tawag na to, program. Atong isgutan at umilabay ang mahitungod sa kining simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Atong isgutan nung ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagsugod ni mga higala panahon ni Jesus Christ. Kay wala man kay mabasa sa Old Testament nga dunay ay simbahan sa Old Testament. Wa man kay mabasa gyud, no, bisag unsaon na nimo, unsa pa nga klase sa Bible imong gamiton diha, di ka makabasa nga adunay simbahan sa Old Testament. Wadyo kay mabasa, bisag unsaon pa na nimo diha o kana. Bisag unsaon pa na nimo diha uli-li, no? Hebreo man gina pagkasulat mga higala. Wadyo kay mabasa nga church sa Old Testament. Oh. O ga usana ka pamatuod nga wala gi kay mabasa sa Old Testament na church because ang church na tukod ni panahon nga si Kristo mi abot. No, muna nga usahay dunay mga tao nga mangugat yun silag ingon nga ang ila daong pundok mao kunoy original nga relihiyon kuno ni Abraham. Mga igala, balikon ako. Walay simbahan sa Old Testament. Naay relihiyon pero walay simbahan. Ah, ato nang klaruhon ron kay dirira sa ato rong palibot. Naunsa naman eh, nga mikatap na ning mga relihiyon nga daghan nga nagtakuban nga simbahan. Muna lagi nga diri sa atong panagkuyog, ato ginang hisgutan ang mga importanteng mga butang. I-set up sa nato itong mind. Now, ato milabay nga Sabado, atong gisgutan nga ang simbahan, dili siya makaluwas. Ah? Bugmoni ang atorong pag-aisgutan, ang simbahan nga gituko ni Kristo, dili gid siya makaluwas. Oh. Ato nam nang gibasa diya sa Luke, sa mani, kinindiri sa Acts chapter 2:47. Ingon diri mga higala sa atong nabasa. Ato sa basahon eh kay What the Bible Says rabaning ato. Wala gani sa Biblia di dato na tagaan o dako nga pagtagad. Ingon diri mga higala sa verse 47. Ingon diri, praising God, ang nag-praising ani, kadtong, naasa 41 na, kung basahan na, para makuha na to ang istorya ani. Acts 2:47. Acts 2, chapter 2, verse 41. Ingon siya, then they had gladly received his word, were baptized. No? At makita din nga, ang simbahan nga gituko ni Kristo, gisugdan man gid ni John the Baptist. Makita man ni mo sa Matthew chapter 3 verse 1 nga in those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea
Wa may lain nga naga bautismo tubig nga immersion unlod si John the Baptist man. Gani miadto gani sa iyaha ang mga Pharisees ug scribe kay magpabaptize pero gikasabaan ni John the Baptist. Kay imong makita ang requirements sa bautismuhan kadtong maghinulsol. Kato bang magbasol ba? Magbasol. Awan na ito. Sawa ha? Awan na ito ni mga igala. Kay daghan mga tao karon nga nagtuog sayo. Muna nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo wala nagpraktis og bautismo og mga bata. Wala na. Never kang makabasa sa Bible nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagpraktis og bautismo og mga bata. Ay kanina man lang ni karon nga nagpauso tanawa Matthew chapter 3 tanawa si John the Baptist unsay iyang karakter bitaw nang ang baptist nga original wala gid ko nagbautismo og bata. Kay wala gid mabasa sa Biblia nga ang bata kinahanglan siya bautismuhan. Pero sa relihiyon mga higala, gina-allow na nila. Pero tanaw na to ang biblikan yun nga gutudlo din eh. Ingon din mga higala sa Matthew chapter 3 verse 5. Ingon din eh, then went out to Jerusalem. Balikon ako, Matthew chapter 3 verse 5. Then went out to him, Jerusalem. Ang him din eh, katuning mga Pharisees. And all Judea and all the region around about Jordan and when baptized of him in Jordan confessing their sins. Kinsa man ang gibautismuhan katong nagkonfisal sa ilang mga sala, nagangkon sa ilang mga sala. Ingon siya katong nagangkon naghinulson mao'y gibautismuhan ni John the Baptist. Nga dito gud sa suba sa Jordan mga igala unlod gud sa daghang tubig. Sumol bitaw na nga ang Baptist mao gid siya ang original, mao gid siya ang naginusarang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang form of baptism ni John the Baptist that is biblical, that is tinatawag natin to mga kaibigan na may basbas galing po sa Aba. Ikon din mga higala in verse number 7, but when he saw, sa diha nga dunay daghan kaayo nga nag-adto ni John the Baptist kay magpabaptize, doon na po'y mga Pharisees o scribe. Bawo ba mo kining Pharisees o scribe, mga religious leader ni sa panahon ni John the Baptist. Unya, kini sila, nangadto dito, pero ang tuyo ani, dili kay maghinulso sa ilang mga sala, kundi nangadto dito, naniid ni. Naniid. Verse 7, it says, but when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, gusto, nangadto po ni mga Pariseo o Sadduceo, mga igala. There was a great leaders, a religious leader during the time of John the Baptist. Ingon din ni mga igala at John the Baptist, yung gisulti niya, and he said unto them, yung gisulti ni John, sa O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Ganong nakaingon man niya si John the Baptist. Ingon din ni mga higala and verse 8, bring forth therefore fruit meet for repentance. Mabitaw nang ang bata dili gyud na pwede siya bautismuhan tungod lagi kay ang bata dili na makahinulsol. Si John the Baptist ang bautismuhan niya kadtong maghinulsol. Muna nga doon na may mga tao nga miadto niya uniya kining mga Sadducee iskriba, gusto nila nga magpabaptize ni John. Pero gikasukan sila ni John. Ingon si John nga, bring forth therefore fruit meet for repentance.
Nang nakaingon man si Jan ani. Nag-adto sila dito, wala naghinungsol. Muna nga ang Baptist, ako mismo, dito ko mabautismo ang mga taong dili luwas. Katong mga taong naghinungsol sila mga sala. Katong mga taong wala mo angkon nga si Kristo ang ilang Ginoo, di ko nabautismohan. Katong mga taong nag-angkon nga ang ilang paugalingon makaluwas, ang ilahang paglahutay makaluwas, di na, bautismohan ako. Ang bautismohan ako, mga higala, kadtong mga taong nituo nga si Kristo ang ilang manuluwas. Mo man ay signs of repentance, kana bang nag-humili, nagpaubos ka ba si magkaugalingon ba? Nagpaubos ka nga kung wala si Kristo, wajug kayo nada. So muna, mga higala, the quality, the candidate of kadtong bautismo. Muna ang bata, di ginaangay bautismohan. Pero tingala ka sa panahon na ito karon, dagang kaayong mga taong baluktot kayo pagtulunan. O niya, bisan pag-unsa ka profesional lagi nila. Pero ang ilang pagtuo wa sa Biblia. Kung naaman, giliko. O kung giliko man, gisimang. So mo na mga igalang, baliko na ko. Nga muukab gitag Bible. Kung sa'y gisulti ni John, ni John the Baptist, matupan na, bring forth therefore fruit made for repentance. Ha? Ano man eh, adto sila ni John the Baptist, gusto silang mapabaptize, pero wala pa kinusul. Ha? Dili sila mo surrender ni Kristo, ang ilang gipaira lang ilang kaugalingon, ang ilang kaugalingon nga, paningkamot, ang ilang kaugalingon nga relihiyon, ang ilang kaugalingon nga paglahutay, mao ilang basyanan sa ilang kaluwasan. So di na angay bautismoan sa Baptist. Kaya ang bautismoan sa Baptist, mga igala, kadtong mga tao nga misurrender o miangkon nga makasasala sila o si Kristo ang ilahang manluluwas. No? Muna yung ganyan, mga higala. Muna din sa Acts chapter 2 verse 41. Then they had gladly received His word. Gladly, malipayon. Word, we are baptized. Katong, katubang nakadawat sa maing balita. Oh, nakadawat sa maing balita. Naluwa sila. Mo'y gibautismuhan. And the same day, they were added unto them about 3,000 souls. Ato pas pagwali ni Pedro na maoy unang pastor sa Baptist. Si Pedro pastor to siya sa Baptist. Kaya naman to'y asawa. Klaro, kaya naiba mo si Pedro pastor sa Baptist. Kaya naaman to'y asawa. Now, karon. Pagwali ni Pedro, mga higala, in the day of Pentecost, kining Pentecost, mga dinis, relihiyon na, gipangalan ra ba ni sa mga nanggawas sa Katoliko, kining mga Pentecostal. Kana mga Pentecostal, mga higala, mga reformers na sila, gikan na sa Katoliko. Nganong maingon man ta, kay kining gilugit lang nila ning bersikulo din ng Pentecost para ilang gipangalan sa ilang pundok pag-deceive sa mga tao. Pero kung imong tan-aon, mga ila, ang Pentecost, that is a pista sa bino bagong dawat nga juice or grapes, mga igala. Nya kini sila, ilang ang kulon nga si Pedro kuno, ilaha kunong apostol. Kasi pagka-apostol ninyo nga, dili man si Pedro, mga igagi, ilog-ilogan man eh. Si Pedro bautismado ni John the Baptist. So di modo baptis si Kuan Pedro. Bisan pagani to si Jesus Christ nga nagtukod sa iyang simbahan, bautismado ni John the Baptist. So di modo ang tanan nga angalan sa pundok kag gitugod ni Kristo Baptist. Wa man din ni Pentecostal. Kaya ang Pentecostal, ang word na Pentecost, gitawag nato ni mga higala o celebration kini sa mga Diyos sa ilang gitawag o 50 years celebration sa bagong dawat nga bino or juice. So kani mga higala si John the Baptist, si Pedro
bautismado ni John the Baptist. Ang mga apostol, bautismado ni John the Baptist. Si Kristo, bautismado po ni John the Baptist. At ato pa ang pundok ni Kristo ang gitugon niyang simbahan, Baptist. Now, karoon din eh. Pagwali ni Pedro mga higala, doon ay nidawat sa maayong balita. So, bautismuhan sila dili sa tubig, kundili gisilyuhan sila sa Espiritu Santo. At the moment nga nang dawat sila, doon ay 3,000 ng mga nangaluwas na nahidugang sa mga pundok mga higala sa Baptist. They tanawa about 42, and they continue steadfastly in the apostle doctrine. So, katong apostle doctrine, it means Christ doctrine to. Ingon din ni mga higala, and fellowship and the breaking bread and in prayers. So, muna ang ilang nature sa Baptist dito nin hitabo sa Jerusalem. Dito nin naghitabo sa Jerusalem. Ingon din sa verse number 43, and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostle. Simple naman, nganong dunay mga milagrong hitabo sa mga apostol. Kay during that time mga higala sa ilang panahon, wala pa sila'y Bible. Ang nagunit sa Old Testament, ang mga scribe, sila ang nagkupot sa Biblos. So, ang mga apostol ni Kristo, wala gyud daw nakagunit og dokumento sa Old Testament. So, gi-authorize sila ni Kristo nga mo perform og miracle, mo nang gitawag tana og apostol era or apostol indument. So makita nato mga higala sa church age, doon na siya tulo ka division. Ang tulo ka tuig og unom ka bulan ni Kristo nga pag-perform og miracle diha sa Jerusalem, mo tay gitawag nato og birth of the church, pagkahimugso sa simbahan. Kay during the time doon alay membro nga mibiya si Kristo sa kalibutan, pauli sa langit, doon ay 120 ka mga believers lang. Pagsaka ni Kristo sa langit, motong gisundan og apostolic endowment or apostolic era. So, ang mga apostol during the time, wala sila'y dokumentong gigunitan. Muna nga gitagaan sila ni Kristo sign of power nga moayo silang mga masakiton to capture sa attention sa mga Jews. Kaya ang mga Jews, mga higala, nagkinahanglan man sila og mga milagro para mutuo sila. Giklaro man na sa 1 Corinthians 1:22 nga mga Jews nagkinahanglan og mga sign, mga miracle para mutuo sila. Og ang mga Hintil o Grego nagkinahanglan wisdom. Sa panahon sa mga apostol, mga higala, wala pa sila'y Bible. Wala pa sila'y Bible. So, ang ilang gigamit para pag-captured og mga audience, ang milagro nga ila nga gihatag sa Ginoo nila. Kay sila man ang gisugo nga magsulat sa Bible. Sila man ang gisugo. Kay ang trabaho sa mga apostol, mga higala, magwali sila, human nila ugwali, ilang isulat ang ilang giwali. Diba, doon na may duha ka opisina nga gisugutan sa Bible, kanang prophets o apostol. Ang prophets, sila ang nagsulat sa Old Testament, pero wala na kaabot sa mga apostol. Dito ra ni taman sa mga gitawag nato mga higala o scribe. Sila ang nagtipig sa Old Testament. So, gitawag nato o Talmud o Torah. Sila nang nagtipig, ang mga rabbi, ang mga parisiyas o scribe, wani nakaabot sa mga apostol. Pero sa bagong tugon, ang mga apostol, sila ang gisugo sa Dios sa pagwali o human nila ugwali, ilang isulat. Muna nga sa panahon sa ilang ministeryo, wala sila'y dokumento gawas atong mga milagro nga kanang ilahang gihatag sa Ginoo nila. Pero pagkamatay sa mga apostol, nawala tughurot. Pero ang gibilin sa mga apostol, mga higala, ang Biblia. Ang Old Testament, gibilin na dito sa nasod sa Israel. Mabitaw na imunang hutugbas ang Genesis, padulong diri sa Malakay,
Puro ra Israel diya ang gisgutan, wagin apil ang Pilipinas ana. Wana apil mga higala ang Amerika ana. Wala. Munang klaroho na to na nga dili tanan nagdala-dala og Biblia, nagwali-wali og Biblia, ingno na to nga nahimo ng sakto. Ngano man? Kay klaro man na kayo nga ang gibinlan sa Old Testament. Sir. Ilagyan rin mo to kartong mukha to katawa ba? Okay, sir. Ako nang makita mga higala, dili tanan nagdalag sa Bible, ingno na to nga nahimo na silang sakto. Ha? Di man ina ninyo, dili tanan nagdala-dala sa Biblia, nagbasa-basa o Biblia, muingo na ta nga nahimo na na siya nga sakto. Kaya nga naman, hibaluan na to mga higala nga ang Old Testament kinigibilin sa Diyos sa mga Israelita. Oh. Gibili na sa Ginoo sa mga Israelita. Ang Israelita anak mo'y gibinlan. So, kung imong tan-aon ang New Testament, gibili ni sa Ginoo diri sa mga hintil. Ah, diri sa mga hintil. Oh. Pag mayon tao kanang kuan, kanang hintil, apil na ta ana. Ah, mabita na ingon si Paul, study to show thyself approved unto God, a workman, not need be as him rightly dividing the word of truth. Sa to pa, kung magbasa di kang Biblia, imo na inang bahin-bahin nun, dili kay imo nang hotdon o kanang, kanabang hotdon imo o kanang apply. Ganoan, mahimo kang katawanan. O bitaw nang ang Bible, doon na yung specific ng mga tao nga gisulatan ani. Muna nga kinahanglan, kabalugi ta mo gamit ana. Sama panalitan ni nang waliwali karon to ana munit do sa Old Testament. Ah. Oh, sama sa mga Raphaelite followers. O sa mga gibuhat ani mga Raphaelite followers, tuwa na sa Old Testament. Puro doktrina na tuwa sa Old Testament. Ngayon pa na sila nga, kinsama ko na'y tinuod ngalan sa Ginoo. Ngalan sa Ginoo ko na'y tinuod. Kadaghan sa Ginoo. Kung imong tanaw ng Bible, mga higala, pagkadaghan sa ngalan sa Ginoo. Sa Old Testament, ang word ng Jehovah, tuara na sa mga Diyos. Ang mga Diyos, mga higala, maoy, ang ilang tawag sa ilang Diyos kaniadto Jehovah. Wala na gihatag sa Ginoo diri sa mga hintil. Kay angalan sa Ginoo nga gihatag diri sa mga hintil mao si Jesus. Giklaro man na sa Acts 4:12 panahon ni Pedro. Panahon ni Pedro, niingon si Pedro kay wala na laing angalan nga gihatag diri sa silong sa langit nga makaluwas ngalan ni Jesus. Mubita na mayingon ko ang mga Raphaelite o mga Jehovah Witness, di gini maluwas. Nga naman, usahon pagkaluwas ana nga, gisalikway man nila si Kristo, si Jehovah man ang ilahang gitawag-tawag. Kunya, kagini ngalan sa Jehovah, kay ang Jehovah, mga higala, ngalan na, sangpit na sa Gino, sa mga Israelite, sa ilahang Ginoo. Ang gitagaan ana, ang Jehovah, ang word na Jehovah specific na sa nasod sa Israel. Dawdi kini mga tawana. Hintil man. Wa may appeal ng hintil diha. Guapo. Na unsa na niron? Kung sa istuan pa ni mga pisot man eh. Guapo. O ang hintil gitawag nagpisot way tuli. Ah, way tuli na mga higala. Ang mga hintil, ang kubinan si Ginoo
mga Abrahamic Covenant mga higala, ang Abrahamic Covenant sa mga kaliwat ni Abraham, tuli, circumcision. Ang outside, ah, nagitawag uncircumcised. Nakaroon niya sila. Hintil man eh, uncircumcised ni. O niya, nag-angkon-angkon nga sila, si Jehovah ilang Ginoo. Namura na ni Ron, mga higala. Diba? So, kinahanglan kabalugid ta, mga higala. Kabalo gitas kamatuoran. Ako di maningon nga gusto nato silang pasakitan. Ato lang gihatod ang accurate nga paggamit sa Biblia. Dili ni kay nagbasa-basa sa Biblia, sakto na. Ah. Now, dili mga higala sa gitawag o apostolic era, wala sila'y Bible. Wala sila'y Bible, mga higala, sa ilang pagwali kaniyanto. Ang ilang buhaton, pagwali nila, humanilagwali, isulat nila. Ah. Isulat nila. Muna nga, pagka 97 AD mga higala, pagkamatay sa mga apostol, ang gibilin sa mga apostol sa iyang simbahan, mao ang ilang sinulat, nga gitawag nila to o New Testament. Muna nga ang New Testament, legitimo nga gibinlan ani ang simbahan nga gitukod ni Kristo. O dili ikalalis ka na, gibili na si Ginoo dili sa simbahan nga gitawag na to baptis. Baptis mga higala. Pero kanus amani na ilog ni Constantino sa 313 to 312 mga higala, mao ang officially nga nakakuha si Constantino og kopya gikan sa mga baptis nga anang panahon na gianggaan nila og mga Christian. Tanang word nga Christian mga higala, pagya na, bugal-bugal na sa mga tao nga nag-persecute sa mga baptis kaniadto mga higala. So muna nga ang pulong Christian gi-adopt ni Constantino officially according sa history na asa 312 to 313 AD mga higala. Mauna ang pag-adopt ni Constantino. O muna nakakuha sila o giilog nila ang pangalan nga Christian gikan sa mga Baptist. O nagkuha po sila mga Bible, mga higala, gikan sa mga Christian na gitawag ang panunaog, Baptist, mga higala. So muna nga, sa panahon ni Constantino, doon na naman siya ay kopya sa Bible. Doon ay mga cardinal nga sinsiro kaayong nga nag-ukab sa scripture. Muna nga, nakita sa mga cardinal nga adunay mga lapses sa pagtulon-an nilang tradisyon. Muna nga dunay cardinal nga mihawa una si Wycliffe. Oh, John Hus mga higala, kini si John Hus cardinal ni. Si Wycliffe. Oh, si Kuang, si Inapa si Sandoval, no? O gahing sunod-sunod na mga higala. Munang na ay Greek Catholic kay Misiak ang Greek Catholic mga higala. Approximately na sa mga 800 mga higala. Oh, gina-allowed nila nga ilang mga pari doon na ay asawa. So muna nga ang historia mga higala. O nga pagprotesta ni Luther, si Luther, kandidato siya nga mahimo na nga Pope mga higala. Kandidato siya mahimo ng Pope. Pero sa tanto ni Martin Luther, kauban sa unom niya ka mga kardinal, nakita nila nga mipili sila sa gitawag sola scriptura. Kanang pulong sola scriptura mga higala, dili na gikan sa Baptist, gikan na sa mga reformers. Kay mipili sila, tradisyon ba or
iskriptura. So, nanggawa si Martin Luther sa 15th century mga higala, kauban sa unom niya ka mga cardinals, gitawag sila og sola iskriptura. Oh. Disaman si Martin Luther nakapili siya og sola iskriptura. Ang buti pasabot anang sola iskriptura, it means Bible alone. Ilang gipili ang pagsalig sa Bible kaysa tradisyon. Muna mga higalang istorya. Unya mo to nga ang relihiyon kay membro man siya sa relihiyong kanang Roman religion nga mo'y pinaka-impluensyado sa tibuok kalibutan during that time kay emperor man sila mangilugay sila mga teritoryo. Bisan mo din sa atos Pilipinas, 1521, naabot si Magellan din eh. Unsa may teknik ni Magellan, iyang gidala ang iyang impluensya sa Roma. Pag musukol gani ang usa ka, pagdunggo nila sa Cebu, kung imuntan aon diya, di ba kay si Rahumabon, inosinti man sa gitawag o ganang religion, gidawat nila ang religion. So, why away na hitabo? Pero kay si Lapu-Lapu di man mudawat sa relihiyon, doon ay away. So, gigamit ning relihiyon mga higala sa mga sa Imperyo Roma to extenda kanang gitawag nila og kanabang area or gingharian. Muna mga higala, balikon ako. So, migawas si Luther ang pito cardinal. Muna'ng ni-multiply ang religion mga higala. Muna'ng kami nga Baptist mga higala, ako nga Baptist, muistan ko nga wala mi na-appeal sa gitawag og mga reformer. Di may reformer, kanang Bible alone, kanang sola scriptura, muto na sa mga reformers gikan sa Katolik. Kanang, muna mga higala, so kanang relihiyon karon nga mikatap sa palibot, Alliance, Pentecostal, unsa pa na, Jehovah Witness, SDE, mga reformers na sila, mabitan ang dunay katungod si kanang pare, kanang ilang pope nila karon nga manawagan nga adto sa Singapore, nanawagan siya nga, uli na mo tanan, kamo nang lugwa diri sa ato ang relihiyon nga karaan, uli na mo, balik na mo, nanawagan na taon ang pope mga higala. So na ay gunit ang pope nga manawagan ani nila, kamo mga Pentecostal, balik na mo dito. Kamong mga iglesyang manalo, balik na mo. Kamong mga Mormons, balik na mo. O Jehovah Witness, balik na mo. Na ay rights ang Pope mo nawagan kay sila o gika na sila mga higala sa mga reformers. Pero ang Baptist mga higala, wagi apil ana. Kay ang Baptist mo ay giilogan ni Constantino sa Biblia o giilog nila ang title nga Christian mga higala. Ang original anak nga giangaan o Christian ang mga Anabaptist kaniadto mga higala. Kay ang wali lagi sa Baptist si Kristo ra, tanawa gani ang wali ni Kuan, ni Pedro, nga unang pastor sa Baptist. Ingon din mga higala sa Matthew chapter sa Acts chapter 3. Acts chapter 3 verse 6. Ingon si Pedro. Then Peter said, "Silver and gold I have none, but I such I have give thee in the name of Jesus Christ of Nazareth." So makita nato ni mga higala ang gi-introduce sa mga apostol, walay lain si Jesus. Kumbitan nandiri sa itong programa, si Jesus maoy pinaka-importante sa imong kinabuhi. Mamatay gani ka nga wala kay Jesus, bisan pag daghan kay kag-relihiyon niya nga na-mimruhan, mulangoy ka, madtukaan ng hadis. Mawag yun ay tinuod mga higala. Ano man na,
Kay ang simbahan nga gitugkod ni Kristo walay lain nga gipaila-ila ani mao si Jesus mga higala. Mao si Jesus. Mabitan na nga sadya bitaw nga ang tao. Sadya ang tao bitaw mo mudawat ni Kristo. E si Kristo man ang pinaka-importanteng gisgutan diri sa church age mga higala. Ha? Atong nakita mga higala nga ang church age doon na siya'y tulo ka division. Ang una, gitawag siya mga higala o birth of the church. Motong panahon nga si Kristo ni adiri sa kalibutan. O niya, pagkamatay na ni Kristo, pag-uli niya sa langit, dito na po ang nagsuod na gitawag na ito apostolic era. Panahon sa mga apostol. Pagkamatay sa mga apostol sa 97 AD, dito nagsugod mga higala ang gitawag Epistles era. Unsa gani, Epistles era. So gikan sa 97 AD mga higala until sa atong kapanahonan karon, gitawag ni og Epistles era. Mao na nga miingon si Apostol Pablo diya sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is given by inspiration of God. It is profitable for doctrine. So makita na ito mga higala nga diri sa atong panahon gitawag ni Epistles era. Buti pasabot ani nakaila kag Dios nahibalo ka ni Kristo tungod sa imuhang pagbasa sa sinulat sa mga apostol. Pero hinumdum ni ng Epistles era mga higala mahuman ni ang gihulat at expand muna nga ang simbahan ng itugon ni Kristo nagtuo, nagtudlo sa rapture. Ang rapture mga higala is a privately coming of the Lord Jesus Christ na specific ni sa mga nangaluwas. One day balikan sa Dios ang mga kining mga nangaluwas pinaagi anang gitawag og rapture. Na kining Jehovah Witness wa man ni sila nagtuo og rapture mga higala. Okay, ang ila anang pagsabot karon ang tao mamatay matulog ra. Oh, pero kay di man na may gitudlo sa Bible. Muna nga, makita na to. Tanawin mo na mga Jehovah Witness. Grabe na sila kay kakugihan. Ah, grabe na sila kakugihan. Sakas, balay, wali. Pangutan o ni mo niya, karon, luwas na ba ka kung mamatay ka? Makasigurado ba kang makasulod anang yuta adili sila mo to ana wapay siguro so that is a result mga higala sa religion. Pero tanaw na to mga higala ang simbahan nga gitukod ni Kristo there is a verse number Acts 2:47 ingon siya praising God kisay nagpraise kisay nagdaig kadtoning mga nangaluwas. Siya praising God and having with favor with all the people and the Lord, no? And the Lord added to the church daily such as should be saved, mga kaibigan. So muna nga, ang gibarugan sa simbahan na ginitukod ni Kristo, ang simbahan dili siya makaluwas. Kanabitang mingon sila nga, sulod dili kay mora ni pagaluwason, bakak na mga higala. Maunay approach sa tanan nga religion mga higala. Maunay approach sa tanang religion. Bisag unsa pa na nga religion. Maunay approach. Pero unsa di ay ang approach sa simbahan nga gitugon ni Kristo. Atong basahon sa binisaya pero makita na to. Ang simbahan mga higala sumala sa gisulti sa Biblia dili siya makaluwas. Kadtong mga nangaluwas
idugang sa simbahan. Kay ang simbahan lagi pundok ni sa mga tao nga nangaluwas. Ah? Pundok ni sa mga tao nga nangaluwas. Tanawa ha, ako basahon diri. Acts 2:47. Matupad ini, gidayeg nila ang Dios o gikaymutan silang tanan sa katawhan. O sa matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok o mga tao nga nangaluwas. So nangaluwas, una di ay kung maluwas di ay ang tao, idugang siya sa simbahan. Una nga ang simbahan dili siya magkaluwas kay ang simbahan pundok ra sa mga tao nga mga linuwas. Bonay mindset sa simbahan. Ah, mayingon sila simbahan maning amo. Na pangutan aw nya luwas na mo siya, wala pa. Kuan pa ning ato? Lahutay pa ni, lahutay. Kung mayingon gani na nga lahutang, meaning wala pa na maluwas. So dili na simbahan. Unsaon yung pag-identify sa simbahan nga iya sa Dios? Kaya sa ato karong kapanahonan, pilitin daghan ang simbahan nga simbahan-simbahan mga higala nga imong tan-aon mura naman ni og namaligya gani og suka. Di ba? Imong tan-aon karon ang simbahan mura nag namaligya og suka, namaligya og kay-okay, nagtalikod na mga higala. Pero unsaon na ito pag-ila sa simbahan nga gitugon ni Kristo? Imo pangutan-on, luwas na ba mo? Kung mamatay buron, mato baglangit. May ganig, wapa ni Claro. Ah, dili na siya. Reliyo na. Oh, kay mao ginay kalabanan ng istorya sa Reliyo. Mula ho. Muna'y atong timan-an. Pero diri mga higala sa bayo, tungon siya. Mata. Mga luwas. So ang simbahan dili sa magluwas. Mo na mga higala ang pag-ila sa simbahan nga gitugon ni Kristo. Ha? Mo na mga higala, mo nang dili sa Epesos 8 naa diri ang gisulti dinhi sa simbahan sa Epeso. Kini simbahan kini dili relihiyon, kay kung relihiyon eh di ni magtugag kaluwasang sigurado. Kung sa ginoon sa Bible, dili sa Epesos 8. Simbahan man eh. Isulatan anin ni Pablo. Matod pa din ni mga higala sa verse number 7. Matod pa din eh. Bibuhat kini sa Diyos. Ipakita niya ang maghingapi niyang grasya diha. Diha sa iyang pagka ano sa iyang pagpakita kanato pinaagi kang Hesukristo. Ah. Eh kay pinaagi sa pagtuo. Nagito pagutan ada ito na ron nga sa atorong panahon ginaselebrar karon ang gitawag nila og kalag-kalag mga higala. Oh sige og dagkot og kandila, sige kuha og nahimo nung negosyo mga higala, pila na ka kandila ang na naupos pero wa pa gyoy bisan usa ka buka kalag na mingo nga undang nagpanagkot kay nahilangit na to. Mga higala, that is form of religion. Puro. Also, ingon diri, kay pinaagi sa pagtuon na nga lo. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigar buhay sa anglip. Dili man kinibonga sa inyong mga paningkamot. So, klaro. Ang kaluwasan po sa kini kahapon, madami doon na pa kay gininhawa. E muna mga higala ang atong makita din eh.
saan na ito pag-identify sa simbahan na tinuod na gitugo ni Kristo. Kaya sa ato karong kapanahonan, daghan kay karong simbahan-simbahan na nagtakuban, arilihiyon na nagtakuban og simbahan. Una nga, di, ayaw pailad, no? Ayaw pailad, kinawa, rarabagin tayo, ribansin ani mga higala. Once nga, mamatay gani ang tao, wa na'y chance ang kaluwasan, oy. Wala na'y chance. Pariyaragod, ani, kung ang tao karon bulong pa siya, ito, inig kamatay, anak, maputi dahil na. Dili, oy. Itong niya po na siya. Oh. Kung pananglitan siya, putok, buhi pa siya, kung ikamatay anak niya, mataas ba siya? Putok niya po. Diri mga higala, kung ang tao buhi pa, unya wala, putang ang dililuwas sa impirno. Aha, huwag makatabang, hanap mo ng karong kinanglan, maluwas ka. Kaya kung maabtan ka sa kamatayon, mahilangit ka. So muna'y tudlo sa simbahan ng bituko ni Kristo na ang kaluwasan karon na aduna pa kay panahon na muhimog desisyon sa pagpili ni Kristo Jesus na imuhang maniluwas. Munang mintras may panahon pa duol ni Kristo o saligi siya na mao'y makaluwas sa imong kalagmang higala. Ha? Munang usa kayo na kanindot kaayo nga matahom nga desisyon sa imong kinabuhi sa pagpili ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Muna nga sa atong mensahe sa awit mga higala, diri ra ko taman kinahanglan pilion nimo si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Duol niya kay siyarang ang makatagkan nimo sa kaluwasan. Sa ngalan sa ato ang Radio Progress Consultant si Dr. Rony Gapuaniwan o atong Station Manager si Ma'am Hilary Rodriguez de Lara, inyong ubos o si Sir DJ Ken atong piloto sa Pikas Lawak, inyong ubos nga lagat si Pastor Rubini Ramis, mubiya sa usa ka panultoy nga naingon, ang pagigugma sa pulong sa Dios maong pagigugma sa kinabuhi, apan ang pasalikway nini mo'y pagigugma sa kamatayon. Pamanugi kiniminsay sa awit igala sa managbulag kita nini nga kapunon. Inyo kini mga higala, maoni ang nagputol sa atong taytayan, sa atong panagkuyog nining kahaponon. Ikaw ba ay nababagot sa buhay mo na kay lungkot? Marami kang katanungan, di malaman ang sagot. Ikaw ba ay nalulumbay? Ang buhay mo'y walang saysay sa bigat.